Naunta ko'y hangyo mga ma'am ug sir. Ay taon mi ninyo dapon ugi og mga activities. Dili mi robot nga sa diha-diha dayon mapasa. Dili mi mga genius nga isa ra kaskan sa mata To all the professors, good day po. Isa ko sa mga estudyante nga nag-suffer sa online class. Naunta ko'y hangyo mga ma'am ug sir. Ay taon mi ninyo dapon ugi og mga activities. Dili mi robot nga sa diha-diha dayon mapasa. Dili mi mga genius nga isa ra kaskan sa mata nakasabot na. Napon mi buhatonon sa amoang balay. Di na makahimo sa pagpanglaba kay magsige na lang og online kay naghulat basin naay pinakalit nga i-post. Wala pa na human og pasa ang isa ka activity, dungaga na pod og another activity. Maglisod man gani mo mga professors at teachers mag-online nga ma-replyan ang mga concerns sa mga students. Unsa na lang pug kahami nga mga estudyante nga walang-wala. Maglisod mig palud pero maningkamot mi para makapasa sa among mga requirements. Sa tinuod lang mga ma'am ug sir ni eskwela ko nga wa ko'y nasabtan. Ang ako ra giapas sa isang makapasa sa mga requirements. Dili ko utukan nga estudyante. Average student lang ko mga ma'am ug sir. Kung maingon mo nga ano nakaya sa uban, dili tanan ay mga professor nga magsabot sa ilaha. Dili tanan professor masinabtanon. Sa akong case mga ma'am ug sir, halap jud ang ako ang mata. Nga imbes nga akong ipa-eyeglass, ipalit na lang na siya og bugas. Every time magbasa sa notes sa cellphone, labad jud kayo sa ulo, especially as nang tag-asa. Maglisod og sabot sa mga lecture kanang laktawan na. Ang ako lang concern as isa ka estudyante, dili lang pud unta dunganon inyong mga activity. Hinay-hinay lang mga ma'am ug sir. Ang among tumong makatuon. Pero gumikan na naning online class nga kita ang tanan nag-adjust. Wala namin nakatunan. Ang amo na lang yung tumong karon ang makapasa sa inyong ginapanghatag nga activity. Hope mga ma'am ug sir, wala estudyante nga sama na ko nga muundang na lang kay dili na makaya ang online class. Abi ko bag no student should left behind. Pero sa tinuod lang sir, dili ra ako sa kay estudyante nga kaundang-una og eskwela. Gusto man tuod ko muundang. Pero sa una na akong pangandoy nga mulampos ta akong pag-eskwela. Sayang tuod ang mga tuig mga ma'am ug sir kung moingon mag-undang lang sa dali ra ilitok ang word nga undang lang sa, pero para sa ako sa mga student nag-graduate na ako ang batch, ako na lang ang nagpabilin. Sa sana mga professor, mapabaga dyan ko sa inyong awag mo. Hangyo lang na hinaya. O sen ang mga activities kay dili na yun makaya sa utok.